mga bata, ako si Pam Isabel. Karon muminaw tag usa ka story ang gigikanan sa baki. Naman tay baki. Paminaw sa story ano magkasabot na mo. Ang gigikanan sa baki. Ni atong unang panahon, adunay batang babay nga gihinganlan si Becky. Si Becky maanyag apan maldita nga bata. Mahilig si Becky sa dula. Niduol ang batignaw ug bulingit nga batang babay. Si Becky nasuko sa bata. Og iya kini gituklod. Nanuman ka ba tinimugnaw? Ayaw pagduol na ko. Akong patukmod di ka. Oh! Dihilak ang bata. Og nilakaw palayo niya. Kay bad man si Becky, maldita man jud siya. Sa pag-uli ni Becky, ni kidlat. Kalit lang ni kidlat og nahimo siyang baki. Sukad ni ato, dito pa sila nakakita og usa ka nilalang sa hayop nga baki. Moral lesson sa story mga bata, ayaw pagmaldita. Dili man mo angayan mang maldita kay makidlat og muhimo kag usa ka baki. Kinsa ang bata na dera sa istorya? A. Si Becca. B. Si Becky. C. Si Katie. Correct. Ang imong answer kay si Becky. Unsa man nga hayop ang gihimo ni Becky? Correct. Ang answer nimo kay sa question nag-ingon na unsa man ang hayop nga gihimo ni Becky. Si Becky kay nahimo siya og usa ka baki. Nanuman si Becky kay nahimo og usa ka baki. A. Kay nabuutan siya. B. Kay na maldita man siya. Correct. Ang imong answer kay B. Letter B. Ang answer sa letter B kay tungod maldita man na si Becky. Minaldita man jud. Maayo nang minaldita? A. Oo. B. Dili. Letter B, dili. Di man angayan mang minaldita. Kay nay nangyari sa imuha. Ayaw pag maldita murag si Becky kay muhimo kag usa ka baki. Unsa man gipahimo si Becky ug usa ka baki? A. Kay nagduwa dayon siya. B. Kay nabuutan siya sa iyang mga magulang. B. Kay C. Kay tungod kay magminaldita siya. Letter C. Minaldita man jud si Becky so nahimo siya usa ka baki. Dito sa classroom, ayaw pag maldita kay muhimo kag usa ka baki inig kauli kung nakidlat. Babay mga bata. Salamat magminaw sa story.